Merry Christmas and Happy New Year sa inyong tanan. So, salamat kaayo sa inyong padayong pagsuporta o ginaot nga magpadayon lang gihapon ta og labaw sa tanan. Happy New Year. So sa mga naghahanda dira, daghan kaayong salamat sa inyong bisan man tingod kung kami walay handa, pero okay ra jud kaayo, total dili man pud mi taga diri. Tingubo na lang namo ang handa didto inig uli pohon kaloy-an pila naman lang pud kaadlaw ug labaw sa tanan bahala og ulay handa. Ang importante kung maghanda mi kay kami ra man pong duhang mama, ang importante gibawi man pud ang maong blessings. So makahibalo ra mo sa mga blessings, makahibalo ra mo sa blessings nga ginabuot pasabot nako labaw na gyud sa pagkakaron. Ma-post ra na namo pohon unya na kung na anagid sa ato ang mga kamot. So daghan kayong salamat. Ang tanan dili mo na mo makuha kung wala mo, dili ta makapadayon kung wala mo nga nagasuporta sa amo mao na bisan unsa man gid ang maabot sa ato ang kinabuhi, be humble ug magpadayon ning gihapon ta kung unsa man ta gikan ug asa ta gikan, di ta malimot kung aha man ta gikan ug labaw sa tanan dili jud nato mahika kung unsa man gid ang ato ang kinaiya ug dili pud mo makaingon nga karon sa pagkakaron is buutan pa na sila promote ang dili kay ngano, no matter what may kwarta ka ug sa wala, ang importante nga maayo ang ato ang buot sa isig kataw ug labaw sa tanan kanang mga dili jud nato ma-blame ang mga tawo, dili nato ma-blame ang uban kung ang uban mga maot sa ilaha pud na. So mao na giingon ikaw sa pagpasalamat sa Salamat kayo mga supporter o dili, ilabi na gyud sa mga basir. Sa akong mga anak tanan o kumusta naman mo dinha o amping mo diha tanan hantod sa among pagpauli karong 10 sa January. so wala jud mi handa-handa in taon sa tinuod lang. Buwad Okay? ra og Buwad munggos, ug munggos, gulay magulay among ra gyud ta. sudan. I-feel ninyo ang tuig, i-feel ninyo ang New Year karong gabi una ug labaw sa tanan kauban ninyo inyong pamilya. Og ang importante lang gid sa amo ang kauban ming mama nga safety, maayo nga mga Nga lawas kami nga ra diri. nakakaon mi bisan duha ra mi dinhi Ang pero Ginoo maoy among nakasurvive kauban. gyud mi sulod sa pila ka bulan, labaw sa tanan sa pila ka bulan nga wala Mga ko pagsuway. nagtrabaho unya daghan pud tag mga pagsuway sa kinabuhi. Blessings jud kaayo na para sa amo diha pa lang bawing-bawi na kaayo na nga wala may gipasagdan sa Ginoo nga naa mi diri sa layo ug nagpabilin man bisan man masakiton si mama nga pag-abot namo diri pero nalaban ra gid in tawo nato uban sa atong pag-ampo ug pagsalig labaw ubanan sa ato ang pagpaningkamot o ana. So once again, Happy New Year sa inyo hang tanan, no? Puhon-puhon na ta mag-happy ug maka-update ug gihapon mo na kay tanan nga na-achieve na mo sa Facebook, makita ra pud na ninyo tungod kay kauban ta ninyo nga magmalampuson. So once again, maayong hapon. Maayong hapon o bye-bye.